Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyok ka. Jakman amoy tinay nga uyak. Di mo't may kikat. Muray ag tumarak, isulak tamag. Awan pagbaliwan na. Agpa-check up ka nga Idi pa lang ay bagbaga ka agpa-check up ka. Ngam di mo mo't nga minararamidin. Wanto. Sayang ti kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Manungay, ti pawit mo, hulya ba ka? Uray, 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan. Ay, alaman nga rod. Diyak kumakayat kag pa-check up ng ang gaputakid daw mo. Sige, pagbigyan ka ba ka? Ala-ala nga rudan. Tada pa'y aramidek. Merinda ka ba, Listong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Labit lang Anyat kaya tiyo merinda ya. Ay, nangadumat ti kwartam istong. Sagsasangaribo pa. Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak ka. Uy, apa ya tatang? Ang reklamo yaw? Ibagayo kasapulan nyo ti kwarta, tekan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusa ni ti kwartayo baraok? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Payakas lang ang sakit tinakam yun, pauitan nak. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintyar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigregatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga gasawat yung susarag. Agdaw-dawat kaya ka na kayaw. Man nakibiyang kay launa ya katugangan. Iso nga adutisan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tay kaskara kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang. Kat kastamot ti aramid mau. Anyat kaya tiyo merienda ya, ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya? Ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayon. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manan iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagak laang anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo iti istor nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kano iti istor. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na aya. Nabayag nga may nandiyo uyak na nang. Saan nga agim imbag? Uyak? Ha? Kasla jak mangmangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni Istong. Panagkunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguyuyok na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyok na nanang. Kasta aya. Na. Jak nadlaw dayta anak ko. Wan tailimlimod na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala nanang tani. Adapay aramidek. Baliwan tayong tumanong ti agsarita, wan. Bye. Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Hulya asawa. Kagat-gapok launa iti doktor ko. Okay. Kumusta nga iti check up mo? Pinagsangsangit ka. Hulya bakit? Tawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Apay ayan akay. Anyat sakit mo aya. Anda ka numat gaya mo cancer ko. Isasaan nga imbag tuyak ko. Anya? Anya cancer ngay? Lang cancer ka numat bakit? Awanan. Mabalo kan iti mabiit bakit? Ala, di ka mamutag sa uiti kasta, Istong. Agimbag ka pa'y. Anyat ko na ti doktor ngay. Agangasak ka na.
Ang amore san tagastos lang dayta. Urayak latan ati papaday ka. Ay, saan agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutang nga. Aramidek, basta gimpag ka. Ay, already kan umutang bakit? Basta nayunam lang tayo ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Ay. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanarigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitan kinton bigat. Tapno marugyamon ti agagas. Wen? Uwan hulya. Agyaman akong naikan ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rodwan. Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastaya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak ka ni Nanang. Tao may payla di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain. Urasanan. Amumat nga do ti saw-saw da nanang mo may papangkanyak. Ugat, kasano ka nga Rodon nga eh? Mga alaklangan ay titangdanan ta babaunan. Ha? Sige. Sino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapali na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko ti makamo. Ala nga Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nagpakadanagan dito. Basta ada kaduak. Awan problema. Mga laki kag bali na babaunan ta. Sige nga Rod lakay. Kita tayo na singput ababaunan, wen? Nakita tay babaunan da istong lakay. Jak amo ano isortay nakita kini limabas sa kiji balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaw nundan. Uwan taawan ka lungarod mga sikaso kan ni istaong. Ada ka no sakit nan kat saan na makalutaw iti kanina. Ha? Podno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo iti dinapanak ki jay balayda. Nga may dinakita na ay bigla akim mapsaw. Diyan mo Kan sa balay ti nariknak iti nakita kti babaunan da. Kaslasan magtababaunan tilangana. Nagsosyal magtababae. Ay narigat ti agsasaw. Ang amuray siya sa balay ti marikriknak lakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kan di alahas. Kasjay ayati katulong. Kaslawam mo amo na trabaho. Ngaron Tagaano nga talay siya babae aya. Diya ka mau. Tajak pa'y ngamin nakasarita. Ang palot putik tau dayjay babae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangibang ili, Nana? Nagpintas ka balasang. Naimbag man takayat mo ti agbalin ababa unayn. Winatawang mat sa bali at trabaho ang mastra ka, Nana? Manot tawon mo nga'y. 21 kun Nana. Ape anagado adamdamagan nyo kanyak. Ay, kwa. Awan. Kaya't kalaing may amaam-am mo na imbag balasang ko. Ay ayan mo. Igawan nakman. Kanay magbisina ko. Mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y Nana, ha? Sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong. Adim magasak. Wine. Ay na.
No nakita mla ko matitsura jay katulong da istong mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasaman naka-short pant itinayul-ul ken hanging tibado na makikita jay pusog na. Anya, ay nan, tay nakman nga ron kitaan nagpaisumat la ti ibagbagam. Na Apay nagkatos ka ngay. nakitaan nga pagpanpantasya ang mudajay babae Saan ba't Itanya agapaw. Kaya't ko lang matapon kan ti imbagam. sana na masapul apengkem taag paiso amin nga ibagbagak garang kantyang dayjay ababaw na yun lakay talaga akas lasaan ababaw na yun iti panagkita ken kwa na Nyala, di tan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Ta mga no nagbindot talaang iti atap. na sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yo Bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw mi kadakwada iti babaunan na. Ha? Apay aya manang aryang. Kano mamin ano makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Anya? Ken kanayon da arumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. Anya? Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di ka malagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatad na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday tanay bagang manang. Ketap no mamati ka. Kasaritam to dya apukok. Adda iji silpon na jay video dagi ti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglaylo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadaan anak ko. Panang isakit tiar aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makaruwar day ang makisugal. At David din siya may anak ko. Ipuruward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday tayo forward akin ka video, hindi mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Ta talaga nasingad kami iti babaw nun ta kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na laging kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing paymot gayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Ano bakit ti alag? Ay hawanan hindi nak maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanyak. Uwan bakit? Matay ako ni Timabit. Pagatapan nagpailang mat. Awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko lang ti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikog samot jay katulong ni Istong. Ladlaw mo mo't gayam na ita. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Diyaka mo Lupod naman na ita. Apay adi na yawid na dya babay. Ipalumos na nga ta, ngagkat-katulong na ta, nga uray masikugan. Ha? Win nga ron Ay na, sapay la kuma, tasan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Uray siya nga ron. Ay na, agawid ko mga minang jay anak ta. Mabit lang, umayin.
La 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 la. Kumusta kan, Istong? Ha? Julia, anda kan? Wen, kumusta ka? Kasta, marigrigatan. Ano ko? Ne. Apa nga yakala at naglustoy ka, Istong? Diyak kabalan ti. Tumagdari ti mabayak bakit? Kopit ti barokong ko. Nasakit ti langs ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka, tumagdara, umay ka. Mabit sa ngaminan ti apit ko bakit? Di ka ang sauwi, di kasta. Angam, limok magkamit. Kasla, saan kamot nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Iluklok magkunanang iti aga sa tumtumarak. Istong! Agsikal din ko! Agang makaksamat kan! Ayan mo, Istong! Ayan din sasaw, Istong. Asino tayo, Jay? Ako, di ta silid bakit? Di babaw nun tayo dyan. Masikog namin. Kabulanan nan. Pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga rin ta linukod api man. Ha? Istong! Ay, Owen! Umaya na isa! Umaya ka! Kalahat mo't apimigsan, Istong. Nagpardas mo't asimrek, ijay silet. Itatanaka-anaka kon, Istong. Ibagamon tagpaysok ni Manang Julia. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawak. Kunam, oray maamuan na ti amin maipapan ka data. Saan ka amabutang? Kwa, saan ko mapay nga ita? Ang mga no agiskandalo ti asawak. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ati karbangan ming aginakan ka. Ilimot tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbeng nga ilimod yo, Istong. Ay sa. Ha? Awanan ka itibain, Istong! Julia, pakawanan na ko ma. Nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasaritak ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnikak ti amin ken kwa na. Inulbudan nak, Istong! Pakawanan na ko ma, Julia. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madangran. Pagpilyam ani Istong na asino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso a pumanaw kan dito'y balay si ka a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami kani Manang Julia. Ay, ni Julia ti pilyag. Tayo iso ti asawak. Iso ti ay-ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rin kanya. Julia, apay, di ka mabutang. Nga mga nuulitin na tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay, atik ti asawak na nang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda napututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak na nang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak ko. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbud day jay. Kan nalay nga artista. Isa di ka basta mamatilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibagay ti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikat yung makaamaw. Pangedeng mo na ita. Kat noan yan to ti ibunga na ita desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Taimbagami mo tayo ti opinyon may iti inam. Hulya bakit? Nebus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti ka sa punam. Uray, 3,000 ano anta? Kapag gatang kumutta na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tida.
Apay kasta tilangam nga imay dito'y balay Julia. Adda problema ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iji balay. Adnya! Hey, napanan na nga'y. Kunana amapan makifiesta iji lugar ti kumpare na. Ngam di mo't nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Ay, madanagan nak. Amang ano na bartek. Kat ada ng kurso nada kan kwa na. Kat anyan tinaramid da kan kwa na. Malala. Urayom latan na. Abang ano adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Julia? Ay no siyak. Mariknak no da sa balay nga ar-aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukon nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay ko mga raud, anak ko. Nagapamanan. Napanamiti manungal daw. Kastamla ka na yunin. Marmara po ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak manan. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yun. Ura ipupok na kundi ti balay. Di akong rumrumartab no mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? At dapay kwartam dita. Naibus ka nun ti daya parti may kadwa aputot ko. Kan oray ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmat ngamin makasapol iti trabaho ka. Awan mo't mayat na master kan at trabaho. Awan kwartak. Ken maysa. Diyak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusan ka din bakit? Sana balay, takas la anak mumutin lagi jay. Awan nga rot kwartak. Makamu ka mutin nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutin, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ngam kasta ka pa'y. Di mo ammo ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti pa nagbalbaliw ka. Lukas ka, awan manan jay asawam. Awan nga rod tatang. Diyak amu tinapnapanan na. Makalawasin adi nagawawid. Napanan na nga rudan ngay. Uno, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Diyak amu tatang. Diyak amu. Dito'y tiimpagadang ayan nistong. Sapay la kumatawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakila balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamagak iti kasta. Apay nga da ka dito eh. Akim balay iti daytoy istong. Istong, sweetheart. Asino day ta? Sweetheart? No kasta? Adamanan babaim istong? Hala, agawid ka Hulya. Ladingitag, ngam ni Veronica ti kayat ko adanaan. Isunti ay ayatek. Kat naagdarom ka, makaamu ka. Awan maramidak. Anya? Jako nagiskandalo iti daydagon daway kan jako nagdarom tay naklon kulatan tigasat ko. Awan maramidak. Uray kayat ko ngay laban da sawak ngam nabanugak meten amang pakpakawan kan kuana tunggal agbasol kanyak iso binaybay akon. Baknang abaket tinangisukatan na kanyak tapno da siguro pangalaan na iti pang suporta na kadagiti anak na itirwar.
Ngam kalpasan ti manwatawan nagsinadamat laeng kat nakaptan itinadagsa na sakit ni Istong. Ideawanan mangtulong kan kwa na agsubsubli kanyak. Ngam jakon inawat pa'y tanapukawan na namin pinsan ti panagayat ko kan kwa na. Alakastan, tigayem mo, Julia.